Guys, good morning. This is Eric Hilot. Guys, welcome to my channel. Ayan, may buntag, ma'am. Maria, Ano yung pamati? kuan kaniya kung dili gani dugay na ni siya call kaning kana magputo gani ng baklay ko isay mawala ra pud isay kanang hago gani Kung sa'yo paminaw ni mo sa kanjot, nasa bukog na jut, dili ang grade siya kanang like kanang Marasap, ana-ana niya? oh tanagan gunita gani mo kung mura na siya kuan dali tingog. oh Pero di sakit. dili siya sakit gitingog siya usay kanang mahago gid ka mo kanang magsakit ni siya dili ang part say kaning Kanina nga tuhod, andito wala. wala. Sige niya. Ano sa pilain? So kada duty ko sakit ay ko likod. Buti sa... Preso. Oo. Kawan may binlabon no yan, Jilin. Sakit. Sakit mo ang likod? Likod niya as in. Asa nga part dire? Diri, ano. Dire, ana. Oo. Gawas nga dire. Ano sa pagyod? Wala dire, wala dire. Ayun na. Murag diri sa likod pa ana Pero kanina mo kung gipamati naman sa tunga-tunga doon, mga pila kadlaw na na. Dugay-dugay na likod ay ako lang hilingi na antos kay wala pa jud tayo makapahilot ba kay Paminot, dili na mawala. Pili na ko mawala ro jud ni murag dili nang diri nga mapahilot jud ko kay para mawala siya. Kung tulog, Hindi matulog ko kay usay ka nang ano na, mag-iso, magyutan mo, Oo, ano, mag-iso. dili baka makabantay, usay mo kuto siya. pero di sakit. Dili mo usay sakit, usay dili ko. Kanang nga ni nga dugay ni lingkod, halimbawa, dugay lingkod, inikindog, Ini kanang dugay jud kaayo jud. Sakit kay siya iti. ano mo rin para, hinahinay ka pa straight. O ana Ano ana sakit? Ay. Okay. Sige, wala pa makabot rin sa mga gapi-gapi. Wala pa siya na. Wala pa sa kabot. Sa pagyod, Wala po siya so. wala pa maapektahin mong ginhawa, anak. Gusto mong ginhawa eh. Ang kuan sa hay kanang mo kuan na siya pol kanang usay manggod kanang maglisod kung hawa. Kanang kanang naa siya diri adapted kani. Anak ko gina. Mas inignawa mo rin. Pero wala kang sulay ka ng mura o sakit siya. Sakit o ano usay ko galing ana gani nga mag kanang magkapasos kong ginawa. Anak ko kanang Sahay. Oo. Pero di permanente. Dili siya permanente kanang susuol ba. Sa pagyod, wala lain. Wala na siya lain. Wala yung lain. Mm. Natay mo ang kuhan, ginhawa, singot ugam mo na siya. Mm. Oh, dito lang ta sa ang anak nga part, maayo man na siya. Singot ugar ang na siya. Dahil lang sa sadye. Tingna. Ang hiro, ipon naman ito. Oh. Dibuon daw. Ha? Dibuon daw yun. Ito. Wala lain. Wala. Ano sa man, maugan kag singot dito. Dili ko nag-ilis dito t-shirt. Pero maasingot ka. Oo, kanang aircon ba dito ko nun yan. Labi na kanang backline mi kasi susugoon mi kanang papers sila. Layo ba ang office sa Puerto no. Mm. Sulod na mo kay paningtong singod kayo niya. Muna na siya dili. Di naman ka dili. magkuhan, para ano no? Ano, matrapok ka. Dili, dito na. Ano man, di mo Maugan matrapok. lang. Say, watubang ko eh. Isingot kay ko. Idugo na ko tong aircon gani. Dito ko magatungod ko dito. Mauga ra. Mauga ko. Ayun. Nindot na kay trapo, or nga ni ba nga. Bimpo. Sa basta kay once magsingot ha. Para na, masingot ang naw, trapuhan na to. Singot, trapuhan yun ang asa nga part niya. Labi na yun andre sa diyan sa likod. Anak eh, trapuhan mo lang gud. Kaya maugam ang guna siya, kuna na siya singot ugam mo, panungot na siya. Sakit ang likod, sakit ang kuhan madugay. Ang pinakagrabe nga ka na mapanuot na yun. Kung makasulay ka, kana iniginhawa, di mo sakit iginhawa. Sakit lagi, guys, sakit lagi kung dire mga anak mo na yung mga panuot kung makasulay Ay, ka. kanang diri ako. O, kanang murag dire kung mabinan mo nasa ribs pa. Okay, Oo. okay, sakit lagi. Nanangan ni mo doon, mawapod siya. Dito mo wala. Mo na siya mga, mo na yung singot uga. Six time pa siya mo. Kung makasulay ka, ang grabe ka nang ginhawa. Ginawa. Gugugulog eh. Anak mo. May gani wala na kay kwato nagaligo sa gabi. Una ka nagaligo sa gabi. Nagpasa mo na yung gabi eh. Oo, nagaligo malas 9. Ano man? Wala lang kanang naging kulay buhat sa balay gabi na mali. Hago tag sa dili. Pero wala gihago, di lang nga kung hago, mas bawal man. Bawal. Basta kay paguli sa balay, udto or hapon gabi, bawal man ang masa, hapat dito. Kaya mapasmo man. Ang tawag ka na niya, pasmo sa kusog. Kaya kung di ka mundag basa, udto hapon gabi, paralyze yung labas anak. Pero yun na, may advantage, dugay pa. Nga kung makita mo sa YouTube na ako'y giwilot, at isang adlaw, tako na sa views,
19 years old, babae. Hmm. Naku yun siya, mild yun siya. Yan ako, natabangan ba na ako, natakyan lang yun siya. Say mo, wala na siya kuslo, maligo man. Ako volleyball player. So bata pa yun, 19 no. Bata po gani, nanay di ba? Dahil mo dola, siyempre pag mo maligo man. So sige, sige mabalay. Taga Lili. Liling, ayan guys. Shout out sa taga Liling Liling mo na? Liling Hagunoy. Liling Hagunoy, Davao del Sur. Na si Ma'am Dre ato ang inyo namang nakita o nadungog ninyo ang iyahang testimonya, no? So kung naamo ani parehas, no, labi na yung ka na magbasa, no, nya kaning giingon pamatino dire kana na sang murag nahago gamay mo gibasa. No, nakuan sa murag na nabikil siya. Kung mabala na to niya pag masakitan kay nag-makeup na ko, arthritis na siya. Ala. Kung masakitan ka, ha? Okay. Tanan juwin, bisang asa nga juwin, bisang dire, juwin man na siya. Arthritis na siya, no? So, ana na siya. Iyo lang po, natakot mo. Ang arthritis, wala mo na edad. Gani. Wala edad na. Depende man gud sa kanang abuso sa atong bakba o sa lahi panulod, ano to na, no? Kanang sige glimpyo sa lawas, okay na sige glimpyo, no? Okay na sa so. Ayan, shout out sa Tagaliling Hagunoy, Davao del Sur. God bless sa inyo ha, daghan kay kung gusto natiya, mga nindere, napon mga kagawa diya, kung ang mga kitang hilot, no? Mga nindere. Of course, ako ang mga viewers nga nagatanaw sa ko kanunay, nagasuporta sa ko, no, nga kada video na kung tanaw yun. Please, subscribe, like, and share. Daghan kay salamat sa inyo ha, mga pagsubaybay sa ko kada adlaw. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, ato ang pasalamatan, atong shout out ang special mention ang Malaysia, Indonesia, India, Singapore, Vietnam, Thailand. Thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, ang Japan o ang United States. Of course, ang Saudi Arabia, ang akong mga kaubanan diya, mga Albawani company. Of course, sa mga OFW nga nagatanaw sa kuha nga na diya karon, trabaho lang jud, lingawa lang jud atong kagalingon kay napil po na ko na nga diha ko dati. Kahit kayo ang OFW perting lingawa jud, no? Lingaw kayo, no? Kinala maglingaw lang jud ta. No, wapo gani ko makakuha gani og nga nakasurvive ko dito nga unsa kalisod. Unsa ka pait jud dito, labi na jud magsakit. Wala kay kauban. Isod ka dito, wala kayo, puros man trabaho tanan. Yaan ka, no? Saan ka? Ana lang yun niya, siyempre sa karon lang nakaable. Kung wala pa ka-subscribe, please subscribe po, no? Madungagan itong isa. Kaya importante itong kang isa siya. Ako ang hiloton rin, pagka-subscribe. Ay, mura nakakuan. Naka-subscribe na ba ka? Okay, Subscribe nag-share na sa si dyan? Bon. Wala pa. Nagkuan si Bon, nag-share na siya sa mga. Ayan, so please subscribe. May na lang madungagan isa, kada adlaw isa, may na lang. So daghang kay salamat sa inyo. Guys, so maghilot ako karon, no? Nya nay nang comment ako kung asa akong address, taga Digo City ko. Ayan, so Digo City, First Cram Street, Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur. Ayan. So, shout out number 1 please. Daghang kay salamat, Pilipinas, Digo City. So maghilot ako, guys. So shout out sa Liling Hagunoy, Davao del Sur. Ayan guys, please subscribe, like and share. Yeah, daghang kay salamat sa sponsor sa ko ang Sando. Wa daw kay angay guys. Oh? Ha? angay. Namay daghang Sando diha. Talagdaan. Tulad yun eh. Ay, Ano klase? holiday. Mental break. Holiday. Na, kung hindi klase ning upukaw, aswasin na na isabe. Ano oy. Holiday karon. Hindi mo matuyo ka na kuha na na. Anang habwa ah. Kung hindi klase ni. Holiday karon. Hindi klase na? Na? Ah, Oh. Mabalik ng
bangko siyo. Bali na bangko, di ba? Bali, dua ka pa ulit. Oo, Diyos. Mana ka kayo, Che? Wala? Nawasa ko pa sa. Kulianay daw mo just daw. Diba, ma'am? O, hindi namin lang. Nani ko ka-hold na. Ay, gabuglaw ba yung tangan mo dito? Ay, Wala makakita ko. Sino ba sa Hello. Dili. Uy! Kamuin ko. Tapos siguro. Ulat ba? Tutundo ka doon. Tulo. Sige ba? Susunod dili. Bas-basuhan. Ano na ako tayo trabaho? ano yung tinatakan, ma'am? Ano ba na yun ba? Jamaica. Baso! Ha? Dalay ka. Hulog ko. Para nagpusan ko ka ba? Inay-naya. Kung ako, huwag mo patamuman anak. Ikay, nahinayon. Ay, ka, ginitar. Yabo na lang. Hindi, yabo kami. Ikaw na po. Pero nga, usip. Pag-init na po na sa mga ng usip. Ikaw din mo po niya ay. Sabi niyo, champion na si Sir sa local na banda. Ang talaga ng banda. Hanapin ko na ang kwan. Ito ka na mahal. Lead singer. Ang tuyo pa man. Ay, yung screenshot ba? Ito ka, gusto bunbun mang. Parang ba siya sa katulog? Champion na rin ko yung B. Mas mahadot yun pa. Ano magkuya kasi anak da? Da, magkuya lagi kasi anak da. Mana? Puno na. Sulting na yung sakit, ha? Puno na Maraming mang. susan na to. Huwag na nagsulog. Makan na sa puno. Butang sa bangko. Ayaw na talaga. Ha? Tapos ka ayaw. Sakit gamay? Oo, lagi tayo. Punta lang. Ano yung kabantay ka? Ano yung kabantay ka? Ha? Ano siya lusay ni siya kanya wala tuon nga lusay. Nga kani lusay ya, pag Ikaw gani, magdugay ko ron. mo ning bangdan puon. Nga magkunga ta usahay, tutas usahay ha. Mo ni say singot ugas, singot ugas ha. Puno na. Kung ano na ninyo. Ikaw sa kilo, ano na butang niya. Pagkatunga na ha, ikaw na po yung sa... Sigado mo to. Ito? Puto. Ano, gusto na niya pagkakuto. Oh my God. Sakit na siya nga kanabong ay dalami nga sakit rin no. Ano na ingon niya gabi dyan? Labi ito mapakoto-koto sa lawas. Sakit na rin. Wala kong na-testing na. Wala ba? Lulot ka. Ay namula lagi sa kanan oh. Di! Wala na ito, baro mauga. Ano ba kayo? Kasi mag-itiksan, ane. Busy. Aray! Sakit gamay? Yung tanong sa tag-live. Live ba na? Nandaki sa lang. Pinatira nga. Naya do! Oo, nayo na ko. Nausip pa na rin ako muna itapunit ninyo. Ikaw di magpunit di oy! Isa rin naganahan ako rong adlaw nga hilot. Ako. Akong sando. Indoors. Mura lagi sa gamay mo.
Ang bata man First no. time mo. Langan Kasi talaga. ni makanyo. Langan. Kanyan daw tanan na mo sponsor. Tunga na, ikaw na po. Wala ko ito. Ang dili na po. Wala. Logo, kamawin. Langan. Di ba mukhang tahod? Oo, may pwede kong dilin mo. Yan na, doon picnic. Kapoy, anak. Bukat pa dyan. Bagaw na. Dili. Ikaw? Sige na, Gamay. Nagapulot ka na sila. Hindi na masud. Ah, tama na na. Ikaw mag-uga. Meron dito. Yeah, ano ka pang taon din? Ano na ito tayo din? Anak lain. Charo. Ha? Sakit gamay? Kanong card mang. Daw buwan mo. Uy. Mata gamay. Ito na po. Dali ba? Bigyan ko na sa tawag ba? Alas 10. Hindi na dyan ko matulog. Mawa, di ako itulog mga. Yung kamata ko. Tungol na itong unsa. Awamang, awamang. Bangon lagi ka ganina dewa. Katong green ba? Butanganan ba? Awal, pildin ako. Naliitin, mapildin ko. Awal, pildin na dyan mo. Awamang, basahan man. Pildin na dyan. Ikaw, mga dyan. Kaya ako, malimon ka na. Natuyok na nagkakaduha? Wala. Yeah. Tuyok na ni. Natuyo ko ganina. Isa. Ano, tuyok po isa. Ako, nakatuyok Dua mo. tanan. Basig ka gani atong akong gi kuan mo Tuyo, susan. tuyo ka na lang. Nakatuyok mo kaupat. Patay na. Adi kulon po na, abuan lang na. Alo, habuan na ito. Bali, iso. Unsa man ang suka? Ha? Dalawang baswas ha. Bali, iso. Dali mang. Dali ko mang be. Ito. Tunga gyud ay magreklamo no. Oo. Mixer. Tuloy pa ni mo? Ang daday, patuyok na sa doon. Tuyo pero mahuman ang debate. Di pa naghana, bitch. Ay, nabayaran na man. Sige mo ko kapila na tuyo. Di ko tuyo kon pero sa o. Ay, makopyright eh. Abuan na lang to kay tuloy, hindi mahuman ito. Tuloy mo. Kalami sa kanang. Pani ko kahawd kaya BG. What forever. Eee, wala forever. Dili na way forever no. Way forever pag baswas na dito, forever. Eee, wala ki forever. Tuyok pa man to. Abuan na nila. May nagagabo kay tuban, tuyok na. Ah! Dili pa na yung plabon ron. Alo! Di pa nung ko eh. Dire ron ko na sa Julin. Ayun, na ako. Banggutan di ako nanak ba? Iya. Bukan. Mungkin ke penilit ni salon na bukan. Ikaw naman hindi pa. Butan ko mangaway ba? Ligo ko daw. Ikaw di maligo na ako. Ikaw sa ligo namang pagkasabot ka. Bukan na kasi man wala ligo. Hoy, naligo ko isang adlaw! Ito sa kadlo. Do, ligo ko isang adlaw mo. Ah, abot ng guding baho oh.
Hoy, bastos! Marites! Tingin mo. Tingin mo. Ayun, istoryando, ganda na nila. Ano mo eh? Ayaw, please! Ayaw! Ayaw ba? Day! Tanawa na format. Sige na na nagkisi. Ikaw di ay. Tuara, nagkisi na po. Ay, nagibutang dia, Diamond. Ay, nagibutang dia. Ay, nagibutang dia. Kuya, Sandra. Kaya saan ipapulit, nagtuyo ka sa habol. Ikaw eh, tuyo ko to. Alauna na po na si Joel. Ano dati? Kaya magkita daw sa alas 2. Ha? Ay, fix nila. Siya nakita. Si Joel. Masa sila nakita? Ay, fix na. Mag-explain ko sa mga ma'am, paminawa ko ha. Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan, dili lang para sa imong apel ko ha. Mag-explain ako. Ha? Kani dire kung mapakamasayad mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imuulan nato sa balay kaya para mas dali siyang masabtan. So, kung masabot yung balay siya, diligid siya parehas ha. So karon automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky na siya. Dili mahayong circular sa dugo ha. So kung mabot ang time nga di na gyud magtarog circular ka atong dugo kung ato na i-refer sa doktor, mo na pinakababa nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa ato ako magpa-dialysis ta kay ang dialysis baya is forever ha. Forever gasto. Karon pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, gani dire, ang mapektuhan sa tao hapos ang lawas, kani wala may maigo. Ha? Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, kani dire,
Ang mapikton sa tao, hapsong lawas, ganito kung may maygo. No? O na ang explanation, ano nga atake sa stroke, dili parehas. Naiwan lang, naapoy too. No? Karon pag-atake sa stroke, si sugar o si uric acid, nagsabay puros tagas. Ang resulta na niya, gulay na yun na dili, na yun na makalakaw, pero pwede pa natin sa matabangan. No? Na pa yung bang atake, nga pati ba maapektahan. No? Depende lang yun sa kondisyon sa tao, depende pa lang sa ato ayo ng pang-control sa atong kalawasan. So karon, maningkamot lang kita, mga wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke, maningkamot ha, ang kanimang uric acid gani dire, di yun isa mo saka o di mo taas ha. Ang pangutana unsaon man nga dili mo taas atong uric acid. Una-una, bawal mo kag isdangan, bawal manigarilyo. Ha, bawal manigarilyo, bawal mo inom nga makaubok ha. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isdangan ng himbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha. Labi na dyan si karneng pula. Di mo kami garilyo. Inom. Managsa? Ayan. Ang number 1 dyan, iwasan na to, kanina uli, maligo ha. Imasa, hapat ligo. Bawal na. Bantay ka ni ma'am? Bantay ka na? Lusay ni siya ma'am ha? Gamay pa may noon. Kani lusaya, pag di nato ni tandugon, mudako ni. Kung ninong na ni lusay, ang ano na taong magsungkot-sungkot, or mo takingkin mo lakaw ha? Mo ni siya inong nan, wak mata sa may stroke, ako sa maparalyze, mo ni siya inong nan, ang tawag ka ninyo ma'am, osteoarthritis ha? Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis ha? So para malikayan, di ni mo atake mga arthritis buhon ma'am, una-una, bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uyab, pasayan, alimango, balot, ha? Di mo kakamukag balot. Ayan. Lami na ba kayo, no? Daw din. Ano, dito taon sa adyo, ikaw na po. Uy, pakpak, please. So dito drinking ano ma'am? So dito drinking ano ko dre? Sugar very good. Kani? Uric acid. So kaning sugar ma'am, automatic kita tanan tao nagi sugar ang atong lawas. Di man mo barog ang tao kung walay sugar ang atong lawas. Kung nikamot ang kita ma'am, ang atong sugar mag-level or di mo taas ang ato ang sugar para di ta magka-diabetic ha. Yung mapod pa sa doktor ha. So ang bawal ani ma'am, soft drinks, kape, juice ha. Soft drinks, kape, juice. Di magkakami ng soft drinks. Drinks. Wala, di ko bukas na ako. Sahay. Ano lang, kalmahal.
og 6 lang to. Kaya abot sa pena sa 6 lang. Okay, abot na ko sa 10. Ayaw. Okay. Kahit ako. Lumias sa sen. Uy. Lamig siya ko kung butang tayo mo. Coba cara bagus. Banyak itu. Ano na nun? Takuan. Sa 11. Buat apa sa badong kan? Apa sa badong kan? Oo. Pilite. Ay, hindi ko. Wala ko po. Kung wala, 11 na lang, no? Ito sa binilibing, dili ihulog. Bayad. Ang giliti kayo, dili, kumot, di mo dawat. Yan. Giliti. Dili na magkasa ka tao. Pasin man. Kumot ang korta. Init ang iyong likod, ma'am. Pag init, sabot na sabot ang dugo sa circular. Pag pugnaw, wala ha.
Kuya Bidyo kasi naman ito. Sa? Sakit gamay. Kuya Bidyo, mali, padala din. Sige po ba, malis ako? Amas TBJ. Saan ito ng waswas? Nambal din ako Kuya Bidyo, nagumani mo glayhay. Nakulit ko. Dari butang mong balde, mang. Managwaswas? Pero padre, babang butang. Hindi mo. Naglayhay na siya? Mo. Dua mga sila ang dating katulad. Diba? Mana? Ano ito, Jade? Ha? Ano ito, yo? Patuloy pa na ako. Ayun na. Natuyok na nimo. Kaya na lang ako, patuloy na siya. Ay, dua. Ako na rin, kahit iluto na lang ako ng kita. Ha? Ako na to.
tahon ba no? Ikot kayo yun. Kaya nagkuhan tahon yun. Nagkuhan tahon yun sa madogay. Gingawa ba? Hindi na nila nag-iupak mo yun eh. No, kami ko na. Sunod ba? Sige, tumay. Kaya ah. Sige. Masay lang ba? Tumay. Sakay sa sikot. Hindi na buka kung mutakot-takot. Kung medyo nga mulong kayo na. Medyo may? Ano sa kitandog na panungon ko? Lusay ni siya, wala ko unang lusay. Kanya lusay, pag ginagawa ni tandog, wala ko. Ako na kanya. O ninong nato ko nga magpungat o sahay, putas o sahay. May ikaw kung ginagawa sa likod, dahil po yung suturangan. So, kung nagkukwad sa itong heart, no? Kaya kanya lusay, kung nakasulay ka, mao po nila kung minong na, no? Alam ikaw mo kung nagpunto ka. Nervous ba yung dito na kabog-kabog ba? Panuot na nasa singot o gas na ito, ha? So, patsika pa namin yung normal na. Sige, may? Kabalo lagi sa kong gilot ko. Ha? Kaya. Kaya. Magsunod mo kung tinabaw. Wala. Kung di naman next 7 days, 15 days. Pag diya silence kitchen it. Ako. Kung ko, balik ko siya mo. Sa kitchen ko, panong kung busy kayo ba? Pag iya sa pag-busy. Kung apin kong trabaho. Kung may mindos na iya kung apil bitaw. Ayaw nga sige kag cashier, sige kag mandar siya, mandar sa sabay po siya. Sabay lagi sa kuha sa mga karne, ano po, sabay po siya. Wala, nikuha tayo sa mata ng karne, kabalit siya. Sabay siya, pahilot na po, sabay. Sige naman eh. Ano siya, kung gaspang kayo mo dari orang panet, kung sisimot yung ay ka nang ginapasa yung mga public. Maduga ni mamulpoy, mangalay, hanto mamanyo, galo kapo. Duga ni hingganan mo, dahil ka gugulo guguan. Kung na nagtawa ito isang adlaw, tanawa sa YouTube. Taon na pag 19 years old. Explain siya. Dili ko din siya kapag sa baso, ang ano, yan, gulit ka. Mantuntag lang. 10 years old? 19. 19, Ikaw, pila kay Kat? 20. Ha? 19. Tulay ba sabi, kanang magbalibol. Balitin siya. Ano yung advice nito sa doktor? Kaya healthy daw niyo yung ano. Balitin. Ang problema, wala mo sila pasang sa wala sila. Wala silang tuloy yung ano. Wala po sila panungot. Wala. Hindi mo na kasmos kusog ka na. Pagay naman ganito ulit na din yung doktor ulit ako. Eh, mas maganda yung nagkakapay sa kayo. Wala nila sa story. Good health yun kasi may powers pa siya. Ay, maganda na. Maligo ka rin kayo sa trabaho. Galing kayo sa gym. Ganyan. Tapos mga 20 to 30 minutes, pwede na kayo mag-work. Kung bahala mo din. Wala mo di. Kamu! Hindi mo tuon yung mga Ang problema mo gusto pas mo kadugay. Pero pagkabot anak, sa balik mo kasi nagingon, no? Una sabi, ay, ano na yan? Sakit na, sakit na. Kapurog na rubi ko, balog na kayo. Sa klasa may pangalan. Pero sa kwan, yulak ko na. Sa una pa na sana, naanad na lang, no? Eh, di mampod po, wala mampod, no? Natuig na, wala mampod. Pero nakabantay na kung gamot naman. Ato na lang kapatid ka. Sino na nagkatog doktor? Pero kahilot rin din naman. Siyempre, sabayan po niyo mag-ingat. Porque,
na pwede kung sira kung gano'n katambal, ayunod. Siniton gamot, ingat po yung dito kasi anak po ko da, ang tuloy ng grandeur. Lista na lang nila. Yan. Ano? Gamay na. Pagdugay ko magdawangan, maabot ako ng 1,000 subscriber. Isip yung 1,000 na. Isip siya kung nabi na ubili ang imong video dili sa community, dili sexy, dili makita tong mga bra. Mabi na ang diba ang TikTok. Tanaw di ang tao og kanang nagsimina. Pero nakita gani nagpante ako so kaayo eh. Tanaw gyud na pag mag-video. Pero katong mga wala ay no. Live views pero 1,000 lang. Pero ngayon live pa tong pakatawa. Pero ngayon kag kuan jud kay sa numero 60, ako suga eh. Daghan kay siya. Ako live ya no, hilot ya so tan-aw nila. Sindam mo kayo mo subscribe, mo like. Pero nalagyan masakiton ka na mo like, minsan mo subscribe ko ano di. Wala yan ang sakit. Laki-laki ko hinilot ako. Kita mo sa video. Ya, sige nila paas mo yung tanan, check up ka ng klase, check up, normal. Pero naglubog siya. Luna X, doon na may sa may. That's my globe. Dito siya, oh my.